Way gana sa trabaho gumikan sa suliran sa gugma o apektado ang pagpanarbaho gumikan sa samang suliran. Di na kana mahimong problema unya sa mga empleyado sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Human nga ang ilang management mitanyag kanila og 5 ka adlaw nga break-up leave with pay. Alang niadto makasinati og panagbuwag sa ilang mga uyab og karelasyon. Gawa sa 5 ka adlaw nga break-up leave, tanyagan usab sila og beautification makeover package o move-on package dinhi paubos sila sa usa ka adlaw nga pag-recharge sa ilang kaugalingon sa usa ka skin clinic. Gibutyag sa Chief Executive Officer sa hotel nga si Ricardo Dublado. Iyang nahunaan ang pagpatuman sa nasong polisiya, gumikan kay sayod siya nga dili sayon ang motrabaho, nga dunay gihambing balatian mahitungod sa gugma. Siya usab miagi niini ug wa usay mayong laki sa pagtago sa kasakit diha sa imong pagpanarbaho. The thing in mind is I value mental health. Okay. Then kuan also personal experience. So it's not really kuan gyud easy nga musud ka sa trabaho nga bangag ka because of heart problem. Okay. So I've been there po. So message nako sa akong mga staff, I really value their presence sa akong company. So gitagaan ako importansya ang ilang presensya sa akong company because my success is also their success is also my success. So mas successful ang kumpanya nako because of the people that working for me. Giklaro ni Dublado nga moagi gayud og makuting verification sa ilang Human Resource HR Department ang pag-aprobar sa mopahimulos niini aron masigurong di kini maabuso sa mga empleyado. Kausar-usab sa usa ka tuig mahimong maka-avail ang usa ka empleyado kalabot niini. Aduna usay bugat nga silot ang masakpang maabuso niini sama sa pagpamakak nga mosangpot na hinuon sa pagkataktak sa trabaho. Gumikan kay ang pipila sa posibleng makasinati og panagbuwag mauwaw mo pahibaw sa management. Hayan gitahasan karon ni Dublado ang ilang HR department sa pagduol sa mga empleyadong posibleng nakasinati niini aron sila na mismo ang mo-initiate sa iyang pag-avail sa 5-day break-up leave. Makita matud pa kini sa behavior o performance sa empleyado. Lakip na ang mga social media post niini. Sa pakaron adunay usa ka empleyado ang nakapahimulos sa polisiya sumala ni Dublado. Kato siya nga certain nga tao na tingala mi kinama mi rooftop bar sa taas, dinasa salary deduction para sa tagay and alcohol drink. So dako naman ni siya utang, so there's something. Mutagay ni mo siya 2,000. So Okay. bali 2,000 naman, so murag ano sa na murag red flag man sad na nga there's something off gid ani nga tao na ginigay problema. So pag initiate sa HR, naging siya problema sa love. Gawa sa 5-day break-up leave, ang naasoyng hotel mohatag sab og usa ka adlaw nga birthday leave. Tagaan usab kini nila og cake og 2,000 pesos nga pahalipay. Ang maong polisiya nakaani og managlahing reaksyon sa mga yanong trabahante. It's a very nice offer sa company. Like labi na sa katong mga nabuwagan. Labi na sa mga nabuwagan kay di ba if nasakitan ta of course need you to mo rest. Yeah. Kato kay marag at least mga ginawa sila ba. Yeah, it's nice. It's nice. Favor sa mga employees. Probably they're like employee caring company. I think it's unfair sa tanan like ako single man ko, so I think it's unfair for me, but if they do enter like a breakup scenario, pwede I think it's fine with them. I don't have any problems, basta it's for me lang ha, it's quite a bit unfair sa mga single, but I think it's not that genuine na kuan kay what if it's kanailang breakup na giingon sa guy kay or sa partner is false. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.